Mga kapuso, usa ka vlogger ang naghatod og kalingawan sa netizens tungod sa iyang mga pasiaw sa social media ug sa iyang pagrepresent sa mga sama kanamo nga gwapo sa katilingban. Unsa daw? Bitaw mga kapuso, atong makauban karong buntaga si Al Nair Moralde. Gwapong Al, mayong buntag ug dayon sa Atome GMA Regional TV. Kamusta? Ay buntag sa tibuok Mindanao, no? Especially sa mga taga-Cagayan de Oro City o North Mid. Morning. Al, paunsa ba nagsugod ang imuhang vlogging career ug asa ka nakaideya nga mosulod niini? Nag-start jud ko, fresh grad ko, June 2015. So, before that, college pa ko na member ko usa ka theater organization sa akong college sa Xavier University Ateneo de Cagayan. And sa kanang theater, stand-up comedy mi. So, I thought, why not put into Facebook akong platform, ang comedy. Al, sagad sa imo ang content no kay kaning pagpakita nga kwartahan ka ug itsurahan pagyod. How to be you po. Bitaw, paunsa kini nagsugod Al? Unti-unti ko nang nare-realize na ganito na talaga ako, na wala na ako magagawa, kailangan kong tanggapin na nagwapo talaga ako. Ang you meant was the Konyo Rich Kid. So, Konyo Rich Kid na content na ako'y there was a play when I was in college about kanang mata pobre nga character. Ako ang main character. So, moto hilas nga dato pinamay paron ignon nga dato good kanang typical good nga bugiro sa iyang pagkadato. Then ang kanang gwapo-gwapo inana na gid ko sa high school pa. Huwag masyadong intindihin or i-mind ang pagiging gwapo. Huwag nyo na lang i-compare kasi iba yung level ng kagwapuhan ko. Siyempre, gwapo rin kayo pero iba yung mukha ko. So, pero kaya nyo yan. Gawas niini nga content Al, asa po kagakuha og ideya sa uban pa nimong content sa imuhang vlogging? 9 months ginahon na sa akong parents sa akong pangalan niya. Tawgon ra ko ni mog babe. Utruha please. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は十 Well, most of my contents yun kay comedy. So, ang ideya sa komedya is siyempre gikan sa akong mind na ay uban nga gikuha sa uban pero gi-revise lang nako, but mostly gikan na sa ako ang like mugawas ra gyud sa akong mind no na ano gyud siya Ano kayong feeling if mag-ride ng jeepney? Gusto ko talaga mag-try sumakay ng jeepney, kaya lang yung my cousin last year nag-try siya. Yun, nagka-rashes, but yun, natakot ako. Al, unsa ang nagtulak sa imuha nga ipadayon ang pagkakomedyante og vlogging? siyempre magsugod na sa kanang circle nimo with friends. Mag-crack a joke, like nagtagay mo, nagtambay mo, or sa iyong classmates. If nakay mo pakatawa, duha or tulo, nindot na sa feeling. So, when I started doing the videos, na ay mo share, ginagmay, inay-inay, nagkadagan. So, mao siya ang in return for me, mo ang makapalipay na ako kung makapakatawa ka ba. Oh my God! Oh my God! Ah! Oh, komportable na. My God, it's so easy! Ah! Cagayan de Oro! Ah! Mama, Papa, I love you! Ay! Ay! Kini Al, kay dato o gwapo na magyug ka sumala sa imong mama. Bitaw binuang lang. Al, ang pangutana sa imuhang mga followers, single o ready to mingle ba daw ka? Single ko, but dili ko ready to mingle kay bawal sa among religion. Joke lang. Wala pa na sa akong mind karon kay career sa career. Al, unsay maayong nahatag sa imuhang vlogging ngadto sa imuhang kinabuhi ug kung challenges pod sa imuhang pagka-vlogger ang hisgutan, unsa pod ang imuhang mga naagian? Na siya ay pros and cons, na siya ay mga advantages, na gitpud siya ay mga disadvantages. Kay the more ka magka-fame, the more magkadagan imong followers, magkadako po ang range or ang imong haters. So, pero okay na siya kay part na gina. So the more they hate you, the more you grow, and the more you grow, the more they hate you. So naanagid siya, wala tayo mabuhat ana. Al, imong mensahe sa mga susama natong gwapo ay
sa mga kapuso nato labi na katong buot pod mo sulod sa vlogging? Mensahe na ako sa mga gwapo diha, sa mga dato po. Kung gusto mo musulod o vlogging, make sure nga na may own ninyo nga team. Dili kay uso lang, no? Kay, for example, ang akong team is committee. So, napoy uban na ay vlogger nga dancer, na ay vlogger nga sa food, na ay vlogger nga fashion. So, one day, if mawala ang uso sa internet or vlogging, comedian gyapon ko. So, dapat na may team. Daghang salamat Al Moralde sa imuhang oras o gigayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV og keep spreading good vibes. Salamat po sa GMA. Kini ang At Home with GMA Regional TV.